Alright, hello mga boss. This is Timoy from Moto Hangover and welcome to my YouTube channel. Alright, so karon mga boss, mabalik ta dito ila Nailworks kay naabot na gyud ta ng atong gipabot-paabot nga pipe, no. So ato siyang i-install karon. So kining pipe kay gikan daw ni siya sa Thailand. May gani kay nakakuan ta, no, naka-avail ta ani para natay ma-review. Okay, so balik lang nga siguro ko ninyo mga boss. Nag-abot na ko dito kay maabta yata anig uwan. Alright, so see you later mga boss. Alright, so we're almost there. Okay, so trail gaming. Okay, we're here. Nice ka. Alright, hello mga boss. So natakaroon din no, ila Nailworks. So naabot na dyan taon ang atong gipabot-paabot ang power pipe nga atong i-kuan, atong install sa ato ang NMAX. So mauni siya, naka-box pa gyud ni siya gikan sa Thailand. So we are going to do an unboxing, then ato ding i-install. So mauni siya yung makuha, no, kung mo palit mo aning pipe. Merry Christmas. Alright mga boss, so mauna ni, no? By the way, this is Podium power pipe, so made in Thailand. So mauna siya isulod sa box mga boss, na iyang elbow. Nice. And then mauna na siya sa mura ra siya kuan good. Stock pipe og naong. So maura na yung sulod mga boss. Nice. So ato na siyang install. Yeah, mag sound test ta para tanaw na to unsay tingog ani sa. So excited. Nice, go on. Basta wala yung PO, hindi niya kaligtayan mo. Lola Works and Nailworks.
Alright, so good morning mga boss. So wala na ta naka-video pag gabi no, kay ni bundak mga uwan good. So karon na lang mag test ride ta kadiyot. O naabay na usab sa performance or na to sa iyang tingog ba. Alright, kalame. My god, I love it. So kini siya sa kay power pipe man, so dili siguro ta madakpan ta siguro ani so kay og mag minor lang ka dili man siya saba, pero dira ra siya mo kuan inig. Ala oy kalami. So mo ni akong ganahan kay dili siya nga ba. Oh oy mahay. So Podium power pipe made in Thailand. So pasalamat ni JV sa Team Tasyon. So i-search lang niyo ilang Facebook page. So dili ra na pipe ilang mga baligya, daghan na sila mga baligya yeah, pwede ra mo message ito, dali ra gyud kay ni sila ka storya jud. Murag lahi man ang dagat sa murag ni Hanoi man. Alright, again salamat kayo JB Team Tasyon. I-search nyo sa FB mga boss og ni Nelworks sa pag-install o pag-atiman sa itong motor. Let's go! Allah! Woo!